Lagi plaster ti ka pagkargan ti dito fingerlings. Oh, ito je nabatbati ti pa banyas ini.
Oh. Hindi ay tinabat-bati nga kwa. Ito dati Banyas. Oh. Mga konti na lang sila. Makita. Ayun. Ha?
Kerga si ka kulungan ti paltat. Start ko dati live ta ka obra akon si mangpet di fingerlings.